Jesus. Amen ug amen. Mayong buntag sa makausa. Kasi tapad be nga namahaw ka. Wa ka namahaw, mamahaw karon sa pulong sa Ginoo kay ang tao dili man mabuhi sa pan lamang kun dili mabuhi usab ang tao sa matag pulong sa Ginoo. Kitang tanan gyud need og word of God. Amen. Kay atong physical need og pagkaon, physically bat ang imong kalag kinahanglan nga pakan-on usab nimo sa pulong sa Ginoo. Amen? So, ang title ng kabuntagon dito magdugay, Back to the Future. So, balik sa umaabot. So, ako nito siyang gitaytulan, kaya ako'y movie nga nakitaan. So, ako explain og nganong kani ang atong iwali igsoon. Amen? The future. So, sa maning back to the future, sa maning pagbalik nga tos umaabot. Ingon siya sa English is a phrase that generally refers to time travel. Kung back to the future, kuno mo siya time travel. Kabantay mo ng mga salida nga mga salida nga sa cartoon or sa lain salida nga night time machine nga mobalik sila sa kagahapon. So nagets ko ninyo. Unya, kaning time travel mo na siya sa Bisaya paigsoon pagbalik kaniadto kagahapon aron pagpahibaw so usay man god ang time travel ginagamit nila dili lang para ibalik ang past but makahibaw sila kung say mahitabo nila sa future kung nakabantay mo sa mga salida nga ingana. So nagets ko ninyo. So mo na gitaytulan sa Back to the Future tungod kay kaning Bible igsoon dugay na siyang gisulat pero ang panggitabo karon og sa mahitabo pas umaabot nasulat ang daan sa Bible. So nakasabot mo, daan na siya pero magisgot ni siya kabahin sa future. Mo nang gitaytulan sa Back to the Future. Sa kada Domingo or kada wali nato atong gibasa ang pulong sa Ginoo. Amazing kay igsoon tungod kay ang Bible 2,000 years o 3,000 to 4,000 years ago nagisulat pero nakigsulti gyapon nato karon og sa umaabot nga mga generation igsoon. So mas makasabot ta sa pagpadayon. Amen. So nay mga pamaagi igsoon nga akong na-discover aron ang tao pagkahibaw sila sa umaabot. Nay gitawag nga mga psychic may tawag na. Dili may usipa kas kilid. Sidekick mo na. Hindi sila mura asa kanila muna ba? Or wali na din akong joke. So kaning psychic, nay gitawag sa Pilipinas kung naka-discover mo, nay usa sa mga sikat kani si Rudy Baldwin. Kailan man niya, si kasuho ni siya nga daghan kay mga tagna niya nga nangatinuod. Nasa mga panagna sa artista, mga artista pero hadlok na makatubang niya kay mutanaw siya nimo makibaw siya kung sa imong umabot. Ikaw nay maligsan kag tren. Ano na ayo sige gawas. Matinuod ba yapod ang iyang mga panagna. So napaiban nga manghuhula. Sila kasaway ani. Kana bitaw makatag-an sila kinsa imong minyo, kung sumpay ang imong palad, minyo kag dato, o dili, pobre ang minyuan. May ngana na sila, kay bawo na sila kinsa ang imong kining madato ba ka o mapobre. Ingana na mga manghuhula. So pangutana sa Ginoo ba ni or dili? Lapit pagkasulti dili na sa Ginoo. Nganuman wala may gingon sa pulong sa Ginoo nga tinuod ni sila gani ato na silang palikayan kay kini sala igsuon. So dapat matangmutuod na possibility nga pwede ra posible ra gigamit sila o pwede kaaway ang nagamit sa ila pero ang point igsuon nga pwede pa tang napa ni assurance nga mahadlok gyud ta kay pag ikaw kay relasyon sa Ginoo pwede mo tuo ka ditso kanay mo duol sa imo nga Priscilla murag kita ko sa imong palad, magpresidente ka sa Pilipinas. Pero mana siya. Papobre ka na. Mapobre mo kayo, wala na may balay, mahurot ang imo ang kabtangan ni ana ang mitabo. So mahadlok ka igsuon mo wala kay kining relasyon sa Ginoo. Ang point nako igsuon is nay mga tao nga sa kalibutan gipanggamit sila para makahibaw unsay mahitabo sa umabot and gigamit ko sila sa Ginoo posible aron na kita ma-aware pud ta. Ano man, naay movie igsuon nga The Simpsons. Kaya karon mga kuan na nag-search kung kuan sa 1980s, pangbata ni siya nga salida, pero daghan kayong mga nahitabo sa salida nga nahitabo na karon nga gitawag sa mga prediction. Kaning COVID, katong submarine nga nalunod, katong si Trump nga nahimong presidente, si Duterte nga nahimong presidente, tanang mga nahitabo, si Kobe Bryant nga na plane crash, nasalida na siya sa The Simpsons.
Nanimbat akong balibo sa nang naminaw ko tungod kay kuyawan ni sila kay ang tanan nga lagi salida layo pa kay 1980s pa ha. Pero karong mga tuiga sa gikan sa 2000 hangtod 2024 nagtabo ang ilang mga prediksyon. So ako nakatunan igsuon nga pwedeng gamiton sila para awareness sa atong tanan. Amen. Nga dapat ang mag-prepare sa mga mahitabo, mga igsuon. Kaya posible ka ng mga salida, teleserye, hindi pang salida sa TV nato, gituyo na sa mga direktor para ang mga tao ma-aware kung sa'y panghitabo diri sa kalibutan. Kanagong batang Quiapo, tinuod man ang nahitabo niya. Daghang kay mga drugs sa Pilipinas, daghang corrupt sa Pilipinas, daghang kay mga negosyo nga dili maayo sa Pilipinas. Tanan nga mga gipang salida igsuon nga mga kabit-kabit tanang mga patay gituyo usahay na sa mga direktor para ang mga tao sa kalibutan ma-aware tang tanan. Amen. Muna ang pinaka-wise ko ng desisyon nga buhaton sa tao labi na kung Christian ka paminaw. Maunang naa kay pagpangandam sa imong kamatayon. Dili lang sa physical nga kamatayon but naa kay pagpangandam sa imong spiritual nga kamatayon igsuon. Kanaga sa mga tao karon o posibleng ikaw na igsuon nga naminaw nga focus na kaayos ka sa butang sa kalibutan kung nalimot kag paghatag higayon sa Ginoo. Nasa mong tapat ba nga paminaw sa likod po nimo. So na iban po igsuon nga gisugo sa Ginoo gigamit sa Dios nga mutag-an sa umaabot kini mga prophet sa una gigamit sa Ginoo nga pamangpaulihan ang mga tao sa Israel para mabiya silang sala o mga lagad sa Ginoo. Unya, nay pangutana pastor, totoo pa ka ng mga prophet karon pwede. Kaya ingon Ephesians 4:11 nga nay mga laing-laing gigamit si Lord karong mga panahon na, pastor, kining teachers, prophet, mga apostles o mga limot sa kalima, basta kalima na sila kabuk kuan nagisugo sa Ginoo. Pag once na usa ka tawo musulti siya ngingani pag di man tinuod dili siya tinuod nga prophet. Amen. So padayon ta ha. So karon ang pinakanindot katong basihan igsuon nga nahitabo na kagahapon pero napangitabo karon kining pulong sa Ginoo. Mo ni tinuod nga prophet. Mo na si tinuod nga dapat natong basihan o dapat natong tuuhan tungod kay lagi dugay na siya isulat mga igsuon pero fresh pa kayo mga mensahe nga po sa pulong sa Ginoo. Gani pag ikaw na kay tinuod nga relasyon sa Ginoo bisag sige na kag basa-basa anak lang di mo ibasa. Usahay makahila kay igsuon sa i-convict ka sa Ginoo anuman. Kining pulong sa Dios dili lang ni siya sulat sa tao, but kining pulong sa Ginoo naay gahumni nga gikan sa Dios nga maghatag kabaguhan, mag-convict sa matag usa ngadto sa sala mga igsuon. Amen. Mo na kining Bible magpahibaw ni nato dili lang unsay mahitabo nato sa future, but magpahibaw pud ni sa unsay mahitabo nato sa atong eternidad. Sa akong gipang-mention ganina nga mga psychic, mga manghuhula, prophet, kana sila maghatag ra nimo og unsay mahitabo nimo umaabot posible, pero wala sila nagsulti unsay eternidad nato mga igsuon. Amen. Kuna kung Christian ka, posibleng makulbaan ka kung sultian ka anak sa mahitabo sa umaabot kay gani karong 2025 na ako nilaing pandemic nga gi-prophesy ni Balbuin. Makulbaan ka, pero kung ikaw naa ka ni Kristo, naa kay eternidad igsuon nga naman kay bawang ka nga diha sa Ginoo secure ang imong kaluwasan. Inasa mo tapat be secure na ba ang imong SSS? Di ang imong nga dadyong. Di ba naman tayo mga security, SSS, dadyong, PhilHealth. Kusultian ka nako, dapat secure ang imong kaluwasan, ang imong kalag sa padugig suon. Amen. So balik ta sa atong gibasa kaganina sa 2 Timothy chapter 3. Kani si Timothy mga igsuon, bata ni siya nga pastor, para nako, nga gi-disciple ni Pablo. O niya, nag-church ni siya, nalimot ko sa asa ni nga church si Timothy, basta kay kini si Timothy kining alagad sa Ginoo nga suod kay gigala ni Pablo iyang disciple nga nanghimo siyang pastor sa usa ka simbahan. Mo nang dili rason igsuon nga bata pa kani kagamiton sa Ginoo. Amen. Kay naay 19 nga nag-edad og 19 karon nga milyonaryo na siya. Nag-edad sa 17 years old nagsugod sa negosyo, kangkong yung negosyo. Kung nakailang mo anak 19 years old na siya karon, milyonaryo na. Ngadagan ni mga maguwang niya. Ang point na kaigsuon, ingana ang gamiton sa Ginoo. Di magbase ng edad, kundi si Lord magamit maganoin sa imuha. Amen. So back to scripture ta. Sa gibasa kaganina sa 2 Timothy chapter 3, ingan ang pulong sa Ginoo. Tugutin ko nga
as a pastor ninyo, mga sabak gid ninyo, no? Musulti ko ninyo igsoon sa pulong sa Ginoo nganuman kitang tanan gyud. Namina man sa pulong sa Ginoo dili lang para dasigon. Sa pulong sa Ginoo kun dili badlungon ta. Dili man pwede tungwa dili ang badlungon ako. Dapat na ang dili igsoon. Amen ba? Ingon ang Bible, timan-e, ayaw kalimti kuno nga sa katapusang mga adlaw sa verse 1, moabot ang malisod nga panahon. Pastor, ganun sa aman ang katapusang adlaw nga natapos ang kalibutan sa time nga na nalansang si Jesus, na resurrect siya sa langit. That was the time nagsugod ang the last days. Kang last days ato kay last naman gid no, wala na ugma, but ang last days dito gasugod. So, ang point igsoon nga sa verse 1, sa last days pero sa time nga nalansang si Jesus hangtod karon, moabot ang mga lisod nga mga adlaw. Ang mga pamaliton mo mahal, ang mga presyo musangka, na yung mga kurap na leaders. Sa Pilipinas, tapoy survey nga nadunggan, sa Pilipinas ang pinakamahal na kuryente. Ang Pilipinas ang pinakamahal o ang pinakadagag traffic. Yan sa Pilipinas ang dagan kay kurap. Grabe ni Pilipinas. So ang point igsoon, makabagutbot tas mga gobyerno nagkurap kayo nang ingani ang Pilipinas, but ang point, ang Bible nagsulti, muabot gining malisod nga mga adlaw. Amen. Nay mga disaster nga mga itabo, pandemic nga mga itabo, nay mga linog, bagyo, gira, gani katong ingon ni Atitsa kanina nga sunog sa LA nakadungog mo to sa Los Angeles, California nga mapukibawa o pay sure kung nano nagsugod to nga kayo, but ang point igsoon, pwede gigamit tos Ginoo para pagpukaw sa mga tao. Kay gani katong lugar igsoon gitawag siya godless society. Naay survey nga nahitabo nga kining sa global leaders kuno ang pinaka-top kay isa ganito mga artista to no, ang ikaduha kay sa God 0%. Why nibutar sa Ginoo? Ni katulo ang mga mama igsoon. Ang point igsoon ingon ang host nga nangatawa kani sila pag ingon nga let's kanang pag kita sa survey sa God, dili na ikatinga kuno kay kining nga country godless society. After 2 days nasunog ang California, ang Hollywood. Grabe no. Gikastigo dayon, pwede man tang paulanon sa Ginoo. Pero nganong wala na igsoon kay posibleng kanang mga pangitabo sa atong kinabuhi posibleng silot na sa Ginoo sa ato para ma-aware ta. Ang COVID-19 pwede itong gigamit sa Ginoo para mga tao o talikod sa sala mga igsoon. Nganuman magkalisod gining adlaw, mas mulisod pa ning adlaw ganing ang revelation, ang usa ka swelduhan usa na lang kakananan. Kuyawan ano? Nagwa kay negosyo, wakay multiple kana mga sources of income. Luoy kayo ka pag usa lang imong trabaho, luoy kay mga tawo igsoon. Muna nga ang akong punto igsoon, ang mga pangitabo sa kalibutan bisan gani dato kaayo ang mga tao sa Los Angeles, California, nagpasabot na sa ato nga temporary ra jud ang kinabuhi diri sa kalibutan. Muna wala kay panahon sa Ginoo mga igsoon, luoy kaayo ka. Muna inumdumi nga dili nato kontrolado ang mga pangitabo, muna salig gyud sa Ginoo. Dapat ang imong security, imong i-secure dapat ang imong eternidad igsoon. Muna nga bisan pagkag mangandoy ka mga mahuman ka og eskwela, mangandoy ka nga kining mahimo kang professional, lagan kay kag mga business nga imong kuanan, pero ang pinakanindot nga imong pangandaman ang imong eternidad igsoon. Amen. Dili aksidente nga naan nga abot ni diri dapita kay dagan sa mga tao diri sa akong nahibalan wa koy panahon sa Ginoo. Nay mga tao nga relihiyoso kaayo sila nga masigi silang simba, pero mga tao diri sa Sibilia nga wala gyud sila panahon sa Ginoo kay ilang naandan nga ang adlaw ni Linggo or ang mga normal nga adlaw ilang lang buhaton para sa pagalingon kay nahitabo nga nagmata sila nga ingana ang ilang panginabuhi. Pero sultian ka na ko igsoon kang pagastorya, moabot sa point sa dugay na kang nawala sa Ginoo. Ang tuon gyud sa Ginoo nga naman higugma sa nimo. Amen. Una nga sa atong kinabuhi, pagpa-remind ni sa ato kay ngano man, wata kay baw gyud ang nahitabo ni Riadin wata nakurat tangtanan. Sa mga pangitabo, naunsa man to pagkakuana pero ang pasabot igsuon nga ang kinabuhi mo po ra gid kayo.
Bisan pag naa siya heart failure mo nang diha idara siya mamatay, pero ikaw igsuon. Dapat sure ka kung asa ka padung human matapos ang imong kinabuhi. Munang hadlo kaayo kay ingon pagani ang 1 Timothy chapter 4 verse 1, ang espiritu klaro nga nagingon nga sa umaabot nga mga panahon may mga tawo nga mamiya sa ilang pagtuo. Mao'y ilang sundon ang mga limbungan nga espiritu ug ang mga pagtulunan nga gikan sa yawa igsoon. Magbantay ta kay bisag nangalagad ka sa Ginoo, maabot ang time nga wala mawala ka diri nga naman. Malimbungan ka sa imong mga pagbati, malimbungan ka sa gisulti sa kaaway igsoon, malimbungan gid ka sa mga sulti sa kaaway nga naman. In the last days, daghan gid kaayo mamiya sa pagtuo. Daghan kaayo malimbungan silang kuan galing sa Amerika igsoon, daghan kay mga worship leader, mga music team, mga gipanggamit na sa Ginoo pero na mingon sila nga dili na ko Kristohanon. Nga naman, nalimbungan silang ipangbati. Nasa rin mga pangutana sa Ginoo, nasa rin mga pagduwa-duwa sa Ginoo, nasa rin mga pangitabo silang kinabuhi. Nga ganun, di-allow maninimo mo nang di na sila mga lagad sa Ginoo nga naman. Ganun, naitabo mo nga naaman tayo Ginoo. Managan kayo sa Amerika nga mga atheist, nga walay pagtuo sa Ginoo, ganit na himo silang atheist, nga naman, ilang gihate ang Ginoo tungod kay ang ilang gusto, wala naitabo silang kinabuhi. Patakong pag-ampo sa Ginoo mga igsuon nga in these last days, magkayunsa man ta, maluya man ta, makasala ta, mabadungan ta sa pulong sa Ginoo, padayon ang mubalik sa Dios. Ingon ang Proverbs nga ayaw ikaulaw kung badungon ka kay ang higugma sa Ginoo iya ginang badlungon og iyang sultian. Amen. Manang ayaw mong awat sa tao igsuon ang pagsultian masuko. Ayaw gid mo kasuko kung may panahon nga muduol ko ninyo ako mong koreksyonan nga nganaon man ako ngani mong buhaton naman higugma ka sa Ginoo. Ang problema anak ko si pastor dili na gud moingon nimo anak. Mga ni hadlok kung ang imong kinabuhi madistrasya na igsoon. Amen. Pipika sa mga tapat nga seryoso kay imong naong ba? Seryoso mo pastor. Okay, padayon ta verse 2. Ingon 2 Timothy chapter 3 verse 2. Ingon ang pulong sa Ginoo nga ang mga tawo, tanang tawo ngayong amen. Okay, salamat kita tanan guys. Ang mga tao magunahuna lamang sa ilang kaugalingon or lovers of themselves o sa kwarta. Hambugiro sila, mapaytason, bugal-bugalon, masupilon sa ilang mga ginikana. Itong tungaon Una, mag-focus na rin lovers of themselves and lovers of money. Nagan sa mga tao, yun. Nagan sa mga tao, posibleng kita usahay igsoon nga dili kita muhatag og panahon sa Ginoo. Kani nga church nag-implement ko og prayer and fasting. Di ko mo ano nyo kinsa nang uninstall sa ilang mga social media. Kung ikaw mismo nakahibaw ka sa mong kaugalingon. No? Nga gi-reminder ka nga nag-social fast ta tungod kay gusto sa Ginoo nga mahimutang usa ka lawas sa Ginoo nga mag-participate at di ba sa kuan ba sa bulwaton dili lang ta ingon nga naa sa simbahan mo na okay na ko pastor but sa mga sakripisyo nga gipangkuan sa Ginoo dapat mo support ka kay sa kasing-kasing nga kitsa kanina gusto ni Lord nga maluwas tang tanan ang atong pamilya dili pwede nga representative ka sa imong pamilya maluwas na imong pamilya dili na igsoon man ang ikaw mismo sa imong kagalingon kung naati tinguha man og galing sa imong pamilya bisag gamay lang kaayo nga buluhaton sa Ginoo pagmutuman ka makita na sa Ginoo i-grant ni Lord ang imong mga pagampo. Lisod ka igsoon na sige tagpangayo sa Ginoo Lord, tagaay ko ani pero ang gusto sa Ginoo di na tubuhaton. Mo na pinakalisod. Amen. Mo na nga igsoon muhatag tag panahon sa Ginoo nga naman dagan sa mga tawo nga nahigugma na sa kagalingon, gisimba na nila ang ilang kagalingon kay di na sila musimba sa Ginoo. Nya ay mga tawo nga sugal na lang lingaw-lingaw na lang ang ilang giapas, ang addiction nila sa ilang ginabuhat. Addiction sa cellphone, sa social media, drugs, sex, dili makontento sa kinabuhi nga naman, they are lovers of themselves sa mga igsoon. Lovers of money, dili ka makatag panahon sa Ginoo nga naman, ang ilang una nga dapat makakwarta ko aning Domingo, makakwarta ko aning adlaw nga naman, tungod kay ilang gano'n na igsoon nga mas importante ang kwarta kaysa sa ilang relasyon sa Ginoo. Amen? Manang daghan sa mga tao, mas mutahod patas ubang tao, mas mutahod patas atong labunon. Sahay. No? So mga labaro kay daghang isa kung simba ka daghang labunon, mas mutahod pa ta sa Kabaw. Na pastor mamalin mo kung Kabaw dito ka simba. No daghan sa ato ngay ngana, mobalik ako sa kanting daghan nga na sa ato daghan ta rason igsoon.
nga ang adlaw sa Ginoo ihatag unta sa Ginoo. Muna usahay si Lord na lain mo adjust. Magta na ingon ang Bible nga basaha ang pulong sa Ginoo kada buntag. Nya kay di man kakabasag Bible kada buntag ningon si Lord, I will dine with you. So gabi na ka makapanihapon sa pulong sa Ginoo kay si Lord na lang moadjust kanunay sa usahay sa itong mga kinabuhi igsuon. Amen. Muna nga sa atong kinabuhi dili pwede nga si Lord kapunay mo-adjust dud. Grasya si Lord nga naghatag kaluwasan sa ato pero karang grasya nga gihatag sa Ginoo maghatag natong kusog para motuman ta sa pulong sa Ginoo. Ayaw pagsalig nga muduna kag langit muna di ka motuman sa pulong sa Ginoo mga igsuon. Muna exemption pud ana kay basig eskwela do kag Domingo. Di ba? Muna pero eskwela kag Domingo mangita kag lain adlaw nga makasimba ka. Kung bisig ka tibok adlaw mangita kag panahon nga muminaw ka sa wali sa YouTube kinsang pastor imong paminawon kay di ka kana maminaw sa akong wali kay nabong na ka sa akong naong. Maminaw kag wali sa YouTube, maampo ka. Dapat seryosohon nimo imong relasyon sa Ginoo kung di ka kabasag Bible anang buntag kay bisig ka mangita jud kag pamaagi igsuon kay kung nahigugma ka sa Ginoo mangita jud kag pamaagi nga makabasag ka sa iyang pulong. Timaylan na kuha ka nahigugma sa Ginoo dito ka mangita pamaagi daghan kag rason sa imong kinabuhi. Nagtrabaho kag Domingo mas maayo nga kining mangita jud kag pamaagi gihapon basta lang kay makasimba ka makakonek ka sa Ginoo igsoon nga numan. In these last days ang mga tao nahigugma na sa ilang kaugalingon kung wala na panahon sa Ginoo. Amen. Walay sayo igsoon nahigugmaon na imong kaugalingon kay gisugo man na sa Ginoo. Di ba? Ingon ang pulong sa Ginoo higubang imong kaaway sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Imong atimangon imong lawas ang point ana igsoon nga paghigugma nga ang imong lawas dili mo pasubraan og pagkaon nga makadaot nimo di ka mo inom sa mga inunon nga makadaot nimo di nimo idilag ang kaugalingon nga sa kada adlaw wala na kay panahon sa katulog wala na kay panahon sa pagpahulay mo na paghigugma sa kaugalingon. Pero ang paghigugma sa kaugalingon nga giingon sa 2 Timothy kana wala na kay panahon sa Ginoo. Mo na ni paghigugma sa kaugalingon mga igsuon. Amen. Mo na nga lisod kayo ngandoy ta daghang mga butang sa atong kaugalingon pero wa tay pangandoy nga ang Dios ang atong unahon mga igsuon. Amen ba? Nagingon ang pulong sa Ginoo nga sa verse asan ta? Napa ba mo? Amen. Ingon ang chapter 2 Timothy asa naman niya kung ano verse asan na ta? Verse 3 no, ingon ang para sa ingon sila ang mga tao maguna-una lamang silang kaugalingon ug sa kwarta ang bugiro sila mapaitas-on bugal-bugalon masupilon sa ilang mga ginikanan dili sila mapasalamaton og dili Dios nun mga igsuon. Ang pangutana naa bay mawala pastor kung dili ko mosimba kung dili ko mohatag panahon sa Ginoo. Naa unsa man ang pagsalig nimo sa Dios. Ano man tungod kay pwede man di ka mosimba na anat ang kita mosimba na anat ang okay basa-basa pastor mingga to man ginom ko nagswerte man akong kinabuhi doon ang mga tao ganing walay basa-basa Bible walay panahon sa Dios pastor pero ang ilang pagsalig sa Ginoo nawala og kana sala siya igsuon. Sala nang pagdi ka mo salig sa Ginoo sa panahon nga wala kay panahon sa Dios. Amen ba? That is why ingon ang Matthew 6:33 seek ye first the kingdom of God and all these things shall be added unto you. Ang atong problema kay and all these things shall be added atong gipokusan wa nato giuna ang unsay priority ni Lord sa atong kinabuhi igsuon. Mo nang pagpangita sa gingarian sa Dios. Gusto ni Lord nga si Kristo maghari sa imong kasing-kasing. Dili sa ganahan ang sala ang mga butang sa kalibutan ang maghari sa imong kasing-kasing kun dili siya. Dagan sa mga tao atong panahon kuno sa Matthew chapter 6 nga importante sa ilaang nga naa sa sinina, naa sa nindot nga sinina, naa sa kanang mapapresent sa mga tao nga ako dato kay ko bisan nagkalisod. Importante sa ilangan na sila pagkaon kada adlaw dapat mag-reserve sila pagkaon hangtod sa next year. Ingana sila kabalaka sa ilang kaugmaon nga dapat naa sila inunon hangtod sa next nga mga tuig nga naman pagwa sila kanon hangtod sa mga sulod nga tuig. Mamatay daw sila ili mo na una sa mga ni Kristohanon. Pero ingon ang Bible igsuon nga nakita ba nimo mga kalanggaman anang naa sa mga kahoy. Wala sila nanarbaho, wala sila nang-apply og mga pangtrabaho igsuon pero gihigugma sila sa Ginoo sa pamaagi nga giatiman sila sa Dios bisan mamatay na sila mga pilang adlaw gikan karon. Kita pakaha
nga mga anak tas Ginoo dili pa nato siya saligan nga providean ta ni Lord igsuon sa tanan atong gikinahanglan. Kung prangka pag-istorya, teka moingon na ka ng pastor ninyo, padungon na mo anak tungod kay picturean mo anak kay aron naa sa kwarta ngay kahatag silang missionary dili. Kung kay ba wala mo pili sildo nako taon karon. Maluing Ginoo ana ba. 4,000 na kung buwan. Samot na wala ko katulog Bible school na karon. Kay tungod kay nay mga panahon nga nagkulang ko sa pagtudlo. Naka-decide sila nga di sa pagtudlo na pwede gapon. Mabuhi ka na og kay samot na kay bata. Sa may pagatas ng manto Burban nga swak pack bitaw. Lisod kay kinabuhi karon. Pero nagtuo ra sa Ginoo uban ang diskarte igsoon nga kana bitaw bisag magkahimun sa ang kinabuhi nga gibuhi mo gyud ko sa Ginoo karon. Gibuhi gyud mi sa akong asawa uban sa tabang gid sa Ginoo mo nang dasig nako sa matag usa. Nga magkahimun sa ang kinabuhi igsoon ayaw gid ninyo ibaylo ang inyong relasyon sa Ginoo. Ayaw ta ninyo ibaylo ang relasyon sa Ginoo mga igsoon. Amen. Kasi mong tapad bing igugma ka sa Ginoo. Migo ba yung gyapon ta ha? Kaya basig ba o ina mo managad na ako inaguman og simba. Ay naku bakit ko simbahan na? Ayaw, nga na migo raman ta. Migo ta og pero sawali na kay pastor mo ko, di ba? Sabto na to ang formula mga pura ko na og kita na doktor pa ko napabadlong kasi ng kagulingon. Nag-inom pa ka. Ay nag-inom. Ana to kas doktor kay ang doktor siyempre dili man kwarta re gapas niya. Ang tao nga iyang gipanan, di ba? So, as a pastor, igsoon, muwali jud ko ninyo nga naman, higugman man sa Ginoo. Ako badlungon ko sa Ginoo man ang ingana ra na igsoon ang kinabuhi. Amen ba? So, verse 2, amo to nga ang mga tao garbuso na kaayo, mapaytas-o na kaayo, pagsultian dili pa badlong, musukol ingana sa ginikanan. Nga wala nay panahon din na sila makapasalamat sa Ginoo. Muna nga sa gingon ko kanina mga igsoon katong hitabo sa Los Angeles, California. Grabe itong mga tawhana kay ganing sa Amerika ang amo ni sa akong asawa, ang mga tao ko dito mga liberated. When we say liberated, kanang unsay gusto nila mo ilang tumanon. Munang dagan ka dito mga grabing pagpagkasala ang ilang gihimo manuman silang mga tao dito grabe. Why makabuot kuno nila? Manang unsa ilang gusto, mailang buhaton gani pag magwali ka dito no? Magwali ka dito kanang kabay sa pulong sa Ginoo, bunon ka. Bunon kag sapatos, kita mo ng mga video, bunog sapatos, yaw-yawan. Kadang ka walay pulos, sumbago ng uban. Kinakuyawan og ingani pa ni, sa Pilipinas. Kung ingana ka mga grabe ka godless nga society bitong nas gawas, grabe jud kadautan ang ila nga nasod igsuon. Mao na nga kining wa na sa panahon sa Ginoo dili sila mutuo ng Ginoo hate kinilang Ginoo igsoon manuman ingana sila kadautan. Unsay nahitabo sa panahon ni Noah nga si Noah sa gigwali sa pulong sa Ginoo ang mga tawo gabugal-bugal ra niya ay manong muwan maliri bukid man eh wala pang gauwan diri nga kay kusog na kuan anong gagama-gama kana unsaon nimo ang pamilya rin nakasod sa kuan ni Noah mo nang ang mga tawo gisilutan anumang wa sila naminaw o wa sila panahon sa Ginoo kay garbuso kayo sila. Sa time sa Sodoma ug Gomora mga igsoon nahitabo ang grabing nag-ulan og kalayo. Nganuman ang mga tao to grabe kadautan ang ginuhatan gani bisag mga lalaki mamugos na sila makikilawas sa laking lalaki. Ablihin na rin ba kay makikilawas niya ng bisita nimo magwapo kayo. Ingana sila kadautan mo nang ingon si Lord, silutan ako ning paulnan ang kalayo tungod sa akong grabing kaguol ani nga nasod. Ang point igsuon sa mga nangitabo karon ingon ang 1 Corinthians chapter 10 verse 11. Ato sa abihan karayo ang 1 Corinthians chapter 10 verse 11. Ingon ang Bible, katong tanan nga nahitabo kanila nagsilbing mga panig-ingnan apan gisulat kini karon aron pasidan-an kita kay ania kita sa panahon nga hapit na moabot ang katapusan. Ang kalibutan igsuon magkadaotan gid na pero gusto ni Lord nga ikaw nga Kristohanon giluwas ka sa Ginoo dapat di ka moawat sa ilang gibuhat. Nganuman
lisod kay kuan nga ginahitabo ni sa ilang nga dautan sila, unya tungod sa ilang pagkadautan, gisilutan sila sa Ginoo, gituyo usahay ko sa Ginoo para ma-aware ta nga dita moawat silang binuhatan. Kay pag moawat ta silang binuhatan, may ngadto pud ta sama nila. Amen. Muna nga igsoon, usahay kaning pulong sa Ginoo, ipadungog na to, ipalabay dunggan na nato igsoon. Wala tay kasing-kasing nga ato mga pamilya nagbuhat sa pares ilang gibuhat, o tay kasing-kasing nga moampo sa ilang, aluuya man sila kung kini sila magpadayon silang binuhatan, maglangoy ni unya sila sa kalayo sa impierno. O tay pangandoy nga bisag musulti na nang nila nga balag prangkal pagastorya, undangin na nang inyong gibuhat na naman kanang butanga, makalaglag ni muna sa kalayo sa impierno. Nang usa ka amigo nga ako siyang gibadlong gyud. Gikas-an ako siya nga kanang imong binuhatan anak. Makaguba na sa imong pamilya, bibiyaan ka sa imong pares tungod kay bisyoso kaayo ka. Ikaduha maguba na sa imo ang kaugalingon, ikatulo maka-impierno na. Wa na koy paninglan kung di na ko paninglan sa Ginoo kung maunsa tong tawhala nga naman ako na siyang giingnan daan. Nga kanang imong gibuhat makadaot ginas imong kinabuhi o pinaka-worst maka-impierno na nimo. Ano man warning naman na sa lagi kining tao dahil kay maning ulo dito. Mas gahi pa ning siminto pero mo lagi na og sultian lagi na yung mga prinsipyos kinabuhi ba na die today, die tomorrow, the same die. Namatay kung gaamping sa iyang lawas, may na lang kay gaamping. Kaya ang gisugo man sa Ginoo dili itong mamatay kung gaamping ba o wala. Ang gisugo sa Ginoo kung wag ka gaamping, maimpirno man ka. Pareho lagi mong namatay, si Pastor Del namatay kasi kagutan. Wa ga bisyo, namatay kay naligsag sakyanan. Ikaw namatay ka kay dugay kung namatay bisag badlungon kayo ka. Pero ang point na naigsoon pag moatubang mo sa Ginoo ang pinakaluoy katong wala nagpabadlong anuman. Atubangan sa Ginoo siya may muhukom. Siya may muhukom igsuon nga kanang imong binuhatan ngadto sa kalibutan mo epekto na ngadto sa Ginoo. Muna kung ikaw nagdaot ka sa imong lawas sa kalibutan, mas magdaot ka ato sa impierno ngano man wala nimo amping ang imong lawas. Munang tanang nangitabo sa mga tao karon sa atong mga balita sa TV ug sa radyo panig-ingnan na ngan nato nga mga Kristohanon. Nga bisan gani si Pastor Rodnel wala ako'y katungod nga mobadlong ninyo sa inyong binuhatan ngano man ako gikan ko kana. Kung dili pwede nga kung gikan ko na dina ko mobadlong kay basig balikason mo ninyo ikaw gani. Unsa naman lang na og pagbago sa atong kagalingon kung way musulti sa ato mga igsoon. Gani katong ginikanan ayo lagi nagbuhata. Ay nagsisiryo. Na yung papa kasi inganakod. Pero usahay, kung Christian na ka, di na ka magbasi kung sa'y binuhatan sa kabadlong nimo basta ikaw, kay baba ang sayop na undangan gid nimo. Ano man, kini mabuta nga panig-ingnan nato karon mga buhi pa. Igsoon, wala nagay chance kung mamatay na ka. Ay mo tuo anang pangadsian mo kay mundo gikas mo sa purgatorio mudo mo sa wala na gina sa Bible. Ang chance ra gyud samtang na ginawa pa ka mo na chance nimo nga mga lagad kas Ginoo. Imong ihatag imong kinabuhi sa Dios ug naa kay kasing-kasing mo ampo sa imong pamilya nga naman nagkadaotan ning kalibutan. Amen. Ingon ang verse 3 to 5, padayon ta sa 2 Timothy. Ingon siya wala sila'y kaluoy, walay puangod, tigbutang-butang, mapatuyangon, bangis, madinungtanon sa maayo, mabudion, mapasagaron o garbuso kaayo. Palabihon nila ang kahilayan kaysa Dios. Maningon ang Bible, magpabilin silang relihiyoso apan sa likoy nila matuod nga gahom ni ini likayi kini mga tawhana. So karon sa verse 3 to 5 ako ni siyang gikuan nga gikasan og haters of good. Kaya tanang magdautan mo to siya ay mga tao karon nga basta maayo gani di na gid sila mo kuano tanang mingon sila nga dikom simba ng simbahan kay like relihiyo na sila. Usahay ang mga tao igsugi sila mo simba nga dagan mong bawal. Kaya mga sala na maligsan sila kung isgutan na ginang Bible. Manang maingon sila di sila musimba igsoon, manang di sila ganahan mo musimba sa Ginoo. Basta usay pabor sa tao buhaton niya, pero og badlongon na gani sa sayop nasukop og mga away na igsoon. Mo ni mga tao nga relihiyoso pero nagbuhat gyapon sa sala. Naay scripture sa Bible nga si Herodes. Kailan mo Herodes no katong kabit ni Herodias. Nakini si Herodias, ang iyang tulog nga bana, igsoon ni Herodes na si Philip. Yan kay giwalingan sila ni John nga undangin na ninyong sala,
ay yung gibuhat kay sala gini. Na kay mga Roman noon, normal ra sa ilang nga bisag naa sila asbana or asawa makikuan sila lain. That is why ang Roman government kanit sa unang panahon na fall siya tungod kay grabing sexual immorality. Munang napukat ang Roman government sa una sa time ni Jesus, after sa time ni Jesus, naguba sa tungod kay grabing immorality. Si John ingon nga amigo ni Herodes, concern sa kayong ginigugma man siya gani. Si John sige sa Bible study. Manang padungo ni Herodes si John naman ganahan siyang maminaw sa iyang mga wali. Pero pag in terms of biya sa sala, ingon siya nga ibayad si John atong prisuhan. Masakitan naman siya, iyang ibabalik sa prisuhan gani. Ingon si Herodias atong time ni birthday ni Herodes, gasayaw-sayaw ang anak ni Herodias. Nakubog naman si Herodes. Ingon siya, bisag ka tunga sa itong hingari, ako ihatag kung sa'y gusto nimo. Ingon ang anak, ingon ang mama na, putla ang ulo ni John. Naka-promise naman si Juan, hindi ikaw John. Naka-promise naman si Herodes na iya kung ihatag kung sa'y gusto niya. Amo tong, bisag sakit siyang kasing-kasing, kay best friend niya si John, kay sige siyang paminos, pulong si Ginoo. Pero tungod kay mas gihigugma niya si Herodias nga iyang puyo-puyo igsuon mo nang ipaputol niya ang ulo ni John. Hadlok igsuon kung mamili ta og bersikulo sa Bible. Kung unsay gusto nato ato. Amen, praise the Lord. Pero badlungon na ta, ayaw ko hilabti pastor, ako ning kinabuhi. Nga naman nalisod pag suguon na gani kag ingani, higugma imong kaaway murag sa context kahanan ni. Adik ko anak, kadi ako kani. Sagbaa ang imong kaaway. Kani mo, sila dapat sagbaon. Gini mga kaaway. Bila sila espiritu, ako din sila awayon. Na kaya gisuko sa Ginoo pakana ang imong kaaway o paingnam ang giuhaw. Saan naman na ron? Adik ko, ani kay murag sa mga sa pastor sa lugar ni. Ay, ana, bitaw ni mga tao nga mamili og verse sa Bible mo nang di ko mabasa aning mga Ezekiel, Jeremiah, kay puro sala, hindi badlong, Ari ko salmo kay puro saad. Mana ni hadlok ko, puro saad, hindi mong gi-expect sa Ginoo, pero naigisugo si Lord, nga biyahin ni, ayaw ni buhata, ayaw Lord kay, nababa ang tanan. Like sa story ni Herodes, si Governor Felix sa Acts chapter 24 to 26, same story po. Nga kani si Felix, gobernador, ganahan po siya nga si Pablo, siya gigwali niya. Kaya ganahan siya lagi sa mga saad sa Ginoo, pero pagsala na isgutan, iyang ipahawaon si Pablo. Kaya matandog naman ang iyang gusto nga binuhatan niya, gusto nga matandog ang iyang sala. Gani ingon ang Bible sa verse 26, di na to basahon nga nagpaabot si Felix, Gobernador Felix nga tagaan og kwarta siya ni Pablo. Kay pagwas katagaan si Gobernador Felix ni Pablo og kwarta, put pasabot, sir, pagawsan ako ba? Kaya nang tayo mag-trial man si Pablo. Mo nang tungod kay naog kwarta tong gobyerno bisag dato na kay siya pagtagaan ko aning kwarta, makagawas jud nimo na ingon ang Bible. Kada adlaw nagpaabot og suborno si Felix ngadto kang Pablo. Fixer. Nay nagpalisensya ka bang kinit, doy. Tubay ka mahuman anak, bayad rag 9,000 doy. Mahuman na kadayon. Yes kinit bahala di po di wa dugay ko dili Pilipinas LTO basta kay 3,000 ra akong mabayaran. Fixer. Matay man ang fixer ning so mo na delikado na sa ato nga makapasar ka bisag di ka tig klase, hatag ka maestro. Sali ka. Uso na yan no? Pimay na. Si Pastor Nico, Pastor Duling sila sa una. Ruwingit ko. Yan ito, Pastor ruwingit ko. Ay, kanding. Di nga na, manupapin. Nayapukan ko. Grabe trip. Pag ruwing ko lugaw na init. Di nga na, manupapin. Nayapo ang lugaw kay big trip, no? Iduig lugaw na giana sa asurante mayabo. Nagaan naman kwarta. Pasar na yun. Kaya nga na, nagtabo igsuon. Kung nasdakop ka, buntag, sinsya ni mo, suksukan ni mo dito. Yellow, or green, or violet man na. Sige, expire na yung lisensya, or wait, yung lisensya. Naaman.
Ditso. Inga na mga tao karon, munang si Gobernador Felix inga na ang gipaabot niya ni Juan ni Pablo. Pero si Pablo kay naaman sa relasyon sa Ginoo bahalag nagkalisod siya basta kay di siya makasupak ngadto sa Dios. Hinaw igsoon inganak tang mga anak sa Ginoo. No, manang bisa bahalag watay papadangog ba? Matod pa diri, pastor di pa na muliho pasaway padangog. Di ba ang padangog? Nahatag natin. Bitaw, okay na mo itong ilok-ilokon niya. Pero amo rang yampo nga, basta kay, mura may ipangayo nila. So, padayon tayo. So, na ito tulong nga point, humanta. Nga, unsa atong makatpunan. Una, dapat secured o sure ta sa imong kaluwasan. Di katong gibasa ka kanina mga igsoon, mga tao itong mawalay relasyon sa Ginoo. Money point, bisan pagmamatay tag sayo or unsa ang unsay kamatyan nato basta ka short ang ahata padong igsuon walay problema gyud. Ikato mga tawhana gi-condemn dito sila sa Ginoo nga wala gid say dapit sa gingarihan sa Dios kay ang tanang sala naa na gid nila. Amen. Kuna kung dili ka sure asa ka padong mao nay pinakasakit nga dawaton sa kinabuhi igsuon. Kay ingon ang Revelation chapter 20 verse 13 to 15 atong basahon. Gipadayag pinakalas nga libro sa Bible, gipadayag 20:13 hangtod sa 15. Ilong sa kuha. Lahi mo mga lao. Nana, gipadayag 20 ingon ang sa 13 ingon ang Bible. Unya ang kadagatan, ang kamatayon ug ang Hades. Mitugyan sa mga patay nga diha kanila o gihukman silang tanan, sumala silang binuhatan. Unda gitambok ang kamatayon ug ang Hades ngadto sa linaw nga kalayo, mo na impierno. Kining linaw nga kalayo mao ang ikaduhang kamatayon. Ang tanang tawo nga walay ngalan diha sa libro sa kinabuhi itambok ngadto sa linaw nga kalayo. Nga ni pastor. Kaning Hades o kamatayon igsoon bakbak panis impierno. Sa time nga wala pa ang judgment day, buhi patang tanan diri sa kalibutan. Dito pa ang mga tao nga walay relasyon sa Ginoo. Pero sa time na kuno nga judgment day na ang tanan nga naa sa baba sa impierno ilabog ngadto sa ikaduhang kamatayon mo na ang kalayo sa impierno. Mas dito grabe ang kasakit igsoon. Ang pinaka delikado ang tanang tao nga wala sa libro sa kinabuhi. Dili makasud sa kinarian sa langit. Wala siya gingon katong mga relihiyoso. Wa siya mingon nga didka tikuan sa Ginoo. Ana, ingon siya nga katong wala nasulat. Ang sure igsuon nga baruganan para makadawat kas kinabuhi walay katapusan, dawaton nimo si Kristo nga imong Ginoo ug manluluwas. Mutuo ka nga siya rin manluluwas nimo dili tanang santos nga namatay nimo nga namatay dili simbahan. Dawaton mo siya nga siya rin manluluwas imong kinabuhi. Kaysa John, tanang verse nga mong giseminar gahapon, daghang mga verse nga mong ikon na to, siya rin makaluwas. Ikaduwa siya imong Ginoo. Dala sa mga tao kung dawaton na si Kristo kay mundo ang langit. Pero di dawaton si Kristo nga Ginoo, harit siya ang kinabuhi. Basta unsay gingon sa Bible, diya ang sala, musay buhaton mo na Ginoo nimo sa imong kinabuhi, siya ay master. Padayon ta, ikaduha makatunan sa una, secure dapat ang ato ang kaluwasan. Kaluwasan ng buhi pa mga lagad sa Ginoo. Kaya di pwede nga mudawat ka sa Ginoo malangit na ka, gansipog ka. Diba, nagsiminar ng hapon, gansip ka, dawaton nimo si Kristo, malangit ka dayon. Kanya kay kung bata kami dawat si Ginoo, Lord, minyo, sa. So ang point na naigsoon, gidawat nimo si Kristo, nga Ginoo panluwas, secured na ka sa langit, pero samtang nakas kilibutan, mga lagad ka sa Ginoo. Amen? Ang mga tao nga giskutan ganina sa tong verse igsoon wala sa relasyon sa Ginoo pero usahay kita ng tawanan. Ngano man di ta tinuod nga mga servant sa Ginoo. Usahay pod. Ikaw may nakibaw sa imong kagalingon. Ingon ang verse 5 gani likayi kining mga tawhana. Sa ato pa pastor din ako mulikay na akong banas akong pamilya kay grabe sila mga pagpakasala. Ang point ana igsoon ayaw na pakig fellowship nila o ayaw og awat sa ilang gibuhat. Balansingon mo ni nato, gusto na itong maluwas na diha sa Ginoo, pero kung unsay binuhatan nila, kibaw kang sayo, ay nagbuhata. Pero wala gasugo ang Bible nga ay nagpakikuban nila.
Usay mo kita mga Christian murag others na ba nga pakunsay kaliyukan nila nga mga kuan niya di na ta maapil. Pero kibaw kang sala na ayaw na gid siya buhata gani gisugo ko sa amo di pa ko pastor. Gisugo ko ni papagpatog sigarilyo. Paano to kaw? Kining beer. Sa mo na una gina pa ni pastor nga ayaw pagbuhat usa ka butang nga makasala uban niya ko pa. Suko pastor ba ba? Mi ana jud ko papa sa una. Di na ba pwede ka basig maaan ba nga ako no hinuoy. Kada usod niya lagi og beer. Kay pininis siya di ay mo nang naglikay na kodaan unsay makit-an sa mga tao. Kana man igsoon dili man pwede magbuhat og usa ka butang para nato indot pero sa mga tao dili pwede kanang mapandul sila ba. Mo na nga sa tong kinabuhi igsoon mo fellowship ta nila pero ayaw pag-awat-awat sila mga binuhatan. Amen. Mas maayo nga madasig nato sila nga mga lagad gid sa Ginoo. Nga naman sa tong kinabuhi igsoon maabot ang time nga maningil gid si Lord. Na ay judgment day gyud. Sa parable of the talent igsoon gitagaan ni Lord tong ang tulo ka servant o ang usa ito 5 ang usa duha ba to nya ang usa gitagaan ra usa kay base sa ilang makaya nga talent or kwarta. Nilakaw ang hari nagrepresent ni Jesus sa pagbalik niya iyang gikumusta tong ipangtagaan niya. Ang tagaan niya 5 nakaginansya 5 lain 5 nahimo na po. Welcome. My good and faithful servant, sulod sa akong paghari, maglipay tari. Sa kaduwa nga tuwa, itagaan niya duwa na himong dagkagpod. Kung naingon siya, well done, my good and faithful servant, sulod sa akong paghari, maglipay ta dire. Sa kinalasan, ingon siya, asa na mag-imong kuwan? Wa na kaginan siya. Ingon siya nga tungod kay ibaw kung istrikto kakaayo, wa ka nagkuhan sa imong gibuhat. Iya rang gikubkub, iya rang gitaguan. Gilubong ra niya igsuon sa yuta, nga naman, worship. Wala siya purpose nga itong ipaginansahon. Ang point igsuon, kitang tanang tao gitagaan taog gasa sa Ginoo kinabuhi, finances, pamilya, tanan nga naani mo karon gihatag na sa Ginoo sa imo para imo atimanon. Pag once na di mo matiman ang gihatag sa Ginoo sa imo in a judgment day, paningon ka sa Ginoo giunsa man nimo pagatiman ang gihatag nako sa imo ang kaluwasan nga naani mo ang kinabuhi ang imong pamilya, ang imong kaugalingon. Muna igsoon dagan sa mga tao nga maghilak gyud nga naman moabot ang paningil sa Ginoo ug kumusta ka ang imong pagatiman sa imong naa sa imo. Ang imong pag-eskwela, imong bang gitarong, ang imo ang pamilya, imo bang giatiman, ang imo ang kagalingon, imo bang giatiman, ang imong kaluwasan, imo bang giatiman, ang relasyon nimo sa Ginoo, giatiman ba nimo? Amen. Nasi mo tapat bigatiman ba nimo? Okay, dapat yung kawaling na lang. So, tingnan na, dapat secured ka sa itong kaluwasan, samtang buhi ta, mga lagad kas Ginoo, ikatulolas, mga umantang, mag-ampo ta kung samtang na ay kahigayunan, dasigon o walihan nato atong mga pamilya. Acts 16:31, if you will believe, you will be saved, you and your household. Sama ni mga igsoon, gamiton na sa Ginoo aron nga ang atong mga tibok pamilya, madala diha sa Ginoo mga igsoon. Amen? Dili pwede gid na nga kana bitaw representative na uson ko na sa una kana bitaw yampo ha kanang uy simba karon yampo niya ikaw representative sa tong pamilya simba to ka kay may nalang uwa may ikaw na adito mo man mindset sa mga relihiyoso nga pag makasimba ang usa luwas na tanan. Ang Bible nagsulti kitang tanan kada usa nato mo atubang sa Ginoo mga igsoon. Amin ba? Na dili pwede igsoon nga kanang naay representative ang kada pamilya kada usa gyud dapat din mga lagad ug musimba gid sa Ginoo. Mo na nga sa tong kinabuhi igsoon nga kung nakabaton ka sa kaluwasan igsoon dapat naagi kay kasing-kasing nga imong pamilya pod makabaton sa kinabuhi walay katapusan. Amen ba? Mo nang dili na gid nako sala. Prangkang pag-istorya. Kaya basig si pastor tapos nang ilaan pastor mong God giwa nila walihi akong pamilya di gid pwede nang ingana igsoon. Kaya ang Bible nagsulti pwede gamiton ko sa Ginoo bisa pag usaon ako wali dito sila makonvict pwede ito ang gamiton sa Ginoo through your good example. Pinaagi sa imong mayong binuhatan buutan kay ka ilhani lang nga kay nga naman
Si Manny Pacquiao, iyang naluwas ang iyang tibok pamilya nga naman tungod siya ngayong binuhatan. Himay siya sa una, sugarol, iyang ibiyaan tanan mo ng iyang tibok pamilya dala sa Ginoo naman tungod sa iyang kay good example siya. Mo na kay sutabangan na ita. Ikaw na sa imong pamilya maningkamot ta uban sa grace sa Ginoo ampo kanunay. Di man pwede yung pastor ng ampo sa pamilya karon matisabod nagampo nakati. Awak nampo-ampo sa kauras, ampo na kaje, hindi pwedeng nga naman. Ikaw mismo kagibaw na kasi mo hindi pwede nga. Kana bitaw si pastor na tanan mo decide sa inyong buhaton. Okay, karong Lunes magbasa tag Bible Genesis ta una. Oy, karong adlaw di ka mulakaw, di ka magampo. So ay karong ingana akong ingani ang balaw simbahan, di pwede ka kapugya ko ni simbahan na oy. Ikaw mismo kibaw naman ka sa imong obligasyon nga Kristiyano ka, dapat mo nang buhaton. Musayo tag ani sa simbahan, kanang basa kag Bible, mga lagad ka sa Ginoo, dili pwede nga masigit parimbayan. Ako lang nagituyo igsoon pag kay masig malimot ta ba. Kita ra mga talintanon ta usahay sa atong obligasyon para sa Ginoo. Amen. Mana igsoon, preach and encourage that religion cannot save, living in sin is dangerous. Walay panahon sa Dios sa laigsoon. Ato silang encourage sa unsang pamaagi sa pagpadlong anay gugma sa Ginoo. Ibaw kung lisod igsoon, but mo ni mission nato diri sa kalibutan nga giluwas ta sa Ginoo. Amen. Colossians chapter 4. Apito kung man Colossians chapter 4, napabata? Maantos pa. Ano ba tawag? Maon ta, maantos pa pastor. Maantos pa man ka. Wala na sila maningog. Magdumot ang sinanako ba sa kung Colossians niya. Colossians chapter 4 verse 5 to 6. Mo ni sugo sa Ginoo, dili nako lang ha natong tanan. Nakasinabot ba ta? Okay, salamat sa Ginoo. Yan ang Colossians 4 verse 5. Uban ang kaalam pagmatngon kamo sa inyong kagawian at ubangan sa mga dili magtotoo og pahimusli ang tanang higayon nga anaa kamo uban kanila. Hangad sa ni pastor, ang gisugo sa Ginoo nato nga dapat naatay kaalam ang atong binuhatan, dapat i-check nato kanunay kung kini ba sakto sa mga tao nga dili magtotoo. Kaya nga naman as a Christian igsoon dapat dili lang ka concern kung unsa nakita sa Ginoo, dapat aware pud ka kung imong binuhatan makapandol na ba sa uban. Dili na makakita sa imong mga anak sila. I mean, baka na bang maka-discourage nila, uy, di ba tigsimbahan na sila nga nang ingani ng binuhatan? Di ba tigay ka naman ang mga tao nga di Christian ang mata nga natutanan? Munang di sa ingon nga pakitang tao dapat aware pud ta nga naman nay gugma man sa Ginoo. Amen. Muna nga magbantay gid ta kung sa atong binuhatan, atong i-check kanunay. Lord, kining akong pagtan-aw og salida nga may mga kising-sing nga ingani, sakto ba ka ni Lord? Ingon ang Bible, patiya ang kaulag. Si kaulag ni Lord ba? Si malidres. Ngana ba? Mo-check ka. Lord, kining akong paglaag ani sa Ginoo ani napita Ginoo. Nalipay makakaani. Diba sige mga tao makita ba sa imong binuhatan? Kadada ka dito. Kadada ka dito. Kuan ba? Ini bitaw sa kakis nga dito. Pastor, uy, pastor naman. Pastor. Ikibaw, di ba kapantay ka pag nasi pastor kay murag ang imong binuhatan kay murag makuan dito. Murag mabadlong dito ba? Kung kita po, doon na nga pastor tanan imo nakita sa palibot. Si mama ni pastor na siya para og na kay binuhatan pastor mama. Mabadlong mo dun na. Una-una ang tanan nimo makita Ginoo na siya. Ay simbaho nimo na basta kay pagkita mo usahay man kita mas mahadlok tag tawo hindi ta mahadlok sa Ginoo patang point igsoon dapat ang atong binuhatan makapahimuot sa uban. Una ingon siya pahimusli samtang anaam uban mo kanila. Ana as much as possible dapat ugunta kung makauli ka sa inyo dapat mahatag kag panahon sa inyong panimalay. Di kay sige taglaag. No, kayo say magugusi taglaag. Kristo na ta, di na may mutang kung example asa na pud ka na atong simbahan pasingina simbahan. Ngawa si pastor ning usa ka semana dire. Wala nga usahay mapandol ang mga dili Kristiyan nga masige taglaag to the point nga atong gilaag kira nangahoy tao na tagibuhat nga maayo pero si taglaag nga wa na lang ingaw-ingaw na lang.
di makapanalangin mo nang diring simbahan na ako as a pastor ninyo, ako mag-encourage kung di niyo mawalihan, taga-time sila. Pakig-fellowship nila. Tanaw mong salida, maglaag mo, kamoy mo initiate og mga laag-laag na uban nimong pamilya. Kay true relationship, masayon nato iwin ang kalag sa atong pamilya. Dili pwede nga sila badlong nila na wakay relasyon nila, lisod na paminawon. Pero na kay relasyon anang tawhana, na imo silang sultingan, masayon din mo na silang maminaw sa imo. Amen. Lisod gid na mo nang ampo gyud, ampo gid sige, ampo ka kada adlaw, kuna kay kasing-kasing mang ugaling. Ang pagampo si Ginoo nga magampo ta karon sa tong pamilya ko. Muhatag tag panahon gid nila samtang makauli ka ato silang tagakag panahon gyud. Di kay nag-uli nimo si kaglaag-laag, what if mo wala at mamang giyaan. Dabong na bitaw di mo tagaag panahon. Amen. Manang igsoon sa atong kinabuhi. Dili pwede nga wanang ta kini pawala tas mga pangitabo karon. Tan-awa ang mga balita igsoon ug i-check ang Bible. Unsay gisulti ni Lord sa imuha anak. Kayo ng Matthew 7, dagang mga tao mutawag na kog Ginoo, Ginoo. Pero dili sila makasulod sa langit nga naman, wala sila nagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Amen? Muna nga, sa dili mga Kristohanon, daghang kay mga tao nga ginanawag sa Ginoo, nga naman daghang sila bitawag ng Ginoo. Nanawag sila sa Ginoo pero di sila mutuman sa pulong sa Ginoo igsoon. Bible. Ang tao, basihan sa tao nga naa sa tinuod nga relasyon sa Ginoo, mubasa og Bible o mag-ampo. Bisan pag unsa na kareliyoso siya sige sa dog simbahan pero wa na gisuwat sa Bible ang iyang gibuhat, useless ang iyang gibuhat igsoon. Kaya daghang mga tao tawag og Lord. Sige tawag og Ginoong Dios kaning daghang mga gitawag nga Ginoo pero ang pagtawag og Lord mong God, siya'y master nimo. Imo bang gituman ang gisugo sa Ginoo mo nang ayos gitawag og Ginoo kung di ka kay bawang mubasa Bible ug moampo igsuon. Manaingon ka nga, Pastor, grasya man ang kalawasan, di ba? Di na ta magbuhat o ngani kay grasya man ang kalawasan. Yes, grasya ang kalawasan. Pero kanang grasya nga gihatag sa Ginoo mo na maghatag gimo kusog para makatuman ka sa pulong sa Ginoo. Kay basic excuse na lang na ba? Ay, grasya man ang kalawasan, magpakasala ko. Iyon ang Romans, dili na ang punto ni Pablo. Kining grasya nimo maghatag nimo kalawasan, pero kining grasya maghatag nimo kusog para ang magtuklod nimo mutuman ka sa kabubuton sa Ginoo, makigrelasyon sa Ginoo mga igsoon. Amen. Yan naman, ingon ang last na pray sa Matthew 7 nga pahawa. Lord, di ba nagprophesy na kayo, nag-cast out ng demons, nagwali mo sa mga pulong, nung siya wala ko kailanin mo. Ang punto anak, wala kay relasyon nako tinuod. Munang kung Christian kay igsoon na abi change ang imong heart. Ikapas mo kasing-kasing iasa mo lapit. Ano? Na ba kausaban sa diyang nangalagad kas Ginoo. Kay questionably igsuon kung wa tay kausaban gyud hinahinay. Ang kausaban sa Ginoo dili man diha pero I believe hinahinay ka usbon sa Ginoo. Kay kun ikatay basag Bible, makadung ka sa wali, mabadlungan man jud ka. Mo na nga ingon si Paul Washer ang tinuod ko ng Kristohanon, tinuod nga mindawat ni Kristo na ay kausaban sa kasing-kasing. Munang born again, mausap ang inyong kasing-kasing, mutalipod ka sa mga sala, imong binuhatan, hinay-hinay o mutuman ka sa pulong sa Ginoo. Muna gitawag og repentance. Ang repentance, gitawag siya, so tayo Greek word na hamartano ba na siya? Metamorphosis ba na siya nga change of mind na siya. Pag nakibaw ka nga makasasala ka, kining sala mong gibuhat, ang imong binuhatan mo change direction, mo talikod ka sa sala, o niya bubuhat na ka sa gipabuhat sa Ginoo. Ang pangutana igsoon, naa na ba'y kausaban sa itong kasing-kasing karon? Padayon matang nangandoy sa Ginoo, padayon matang nay kasing-kasing sa itong pamilya nga maluwas sila, kung wala ka igsoon, ampo sa Dios nga makabaton kaniya na. Kay sa Judgment Day, katong Matthew 7, Judgment Day, man kuno to. In that day, dagan kayo mong hilak sa Ginoo, dagan kayong magkuhan nga nung ako mong malangit, Lord, nga naman, reliyoso kayo sila, pagkantao na sila, pero wak sa relasyon sa Ginoo. Amen? May buntag ng tanan. So, sa pastor, naigugma ko natong tanan. Nay panahon gyud nga di ko ganahan sa karon gani
tugon sa Ginoo, grasya sa Ginoo kanang mobisita ra gid mi. Nahuman naming bulotong disimbahan, na may masahunon, wala excuse ba? Magbisiting na ta, kumusta na itong mga tao. Isa nila lang si Pastor kita, God. Nakasilingan na ba yung tanong? Siguro sa itong mga tao nga dito, di simba, musta na? Kasimba, kasahay ba? Kasaw sa katulig, God. Bala di mo simba, sige ni mong balik-balikon, simba ta pa rin lagi ko, simba ta na. Neting sigiping na ikaw na simba ta yung anak. Kasi si Papa sa una, sige na kung yung anaon, di yun, dahil kayo. Karon, ma-absent na sa trabahuan, kaya para lang makasimba. Diyan mo makita igsoon nga basta consistent nang gid ka sa imong pag-ampo. Di man pag-ampo imong gahom, but naadto kay kasing-kasing ba imo sila tagaag panahon nila sumon imo sila. Naadtoy makita ko nila nga nakay kausaban sa kinabuhi sa di madugay, matingan na lang ka kay ano man kay simba. Ta manimba na ta. Mapong. Ano man kay simba-simba lagi. Di ka invite ang sa una karon. Ta simba ta. Manang igsoon, dasig mo na ako nga yun mga last days, dapat aware ta. Salig sa Ginoo, atong iyampo, atong mga pamilya, at padayon ang magpagamit sa Ginoo. Amen? Ang puta, atong giduko, atong ulog, itong mga mata. Lord, salamat kayo sa mga pulong imong gihatag.